dirita sa mga isyo nga nagpungasi kay baguhay lamang nato nga gisaulog ang 20 anyos na nya pagkasyudad sa Digos, no? Sa gisulti sa texter na to nga sigig daig dito sa Occidental, wala na siya nakitang kaayuhan dinhi sa atuang probinsya. Kini ang akong pangutana karon nga baguhay pa lang natapos ang atuang 20th anniversary sa Digos City. Human kining napasudad ni kanhing Congressman Douglas Cagas niadtong July na nahimong balaod nun. Bitanaw na to diri kay para dito masipyat. Kay take note ni sa tuang mga kaigsuunan karon. Niadtong July 2000, July 15 nga nahimong balaod ang Republic Act 8798 nga gipaningkamutang giduso ti kanhing Congressman Douglas Cagas may atong gobernador karon. July 15 pero ngano man nga September 8 ang araw ng Digos because dunay plebisito, no? On the cityhood of Digos was done on September 8 2000, no? Nga kundiin ang plebisito nahimong kumpleto. O nahinungdan nga ang kamugnaan sa pagkasyudad sa Digos September 8 kay mahumay paghuman sa kining plebisito kundiin na miboto ang tanang katawhang Digosenyos the time. So daghan ang miyes mauna nga sa September 8 dito na human ang plebisito. September 8 ang araw ng Digos. Tungod kay nagsaulog man ta sa ato ang 20th araw ng Digos, dinhi ta manukad kung unsay nahimong kalahian, unsay mga advantages nga syudad na ang Digos, pila ang pagsaka sa tong Internal Revenue Allotment human niya nahimong syudad ang kanhilungsod nga Digos. Sige man siya panaway dinhi sa atoa, wala man siya nakitang kaayuhan niya gihimo sa mga Cagas. O, tanawon po nato ron kung unsa gyud kanindot ng iyahang ginadaig nga dito sa Occidental, no? O bilib man gyud kakasya dito sa Occidental, o putay labot kung asa siyang bilib. Ang imong plasticster dito na lang na siya. Walay si bisan kinsa nga pwede makapasudad kundili kinirag yung congressman. Sa una, wa man na misuporta na sila si kanhi Mayor Arsenio Boy Latasa, pero usa siya sa mga nakapahimulos sa pagkasyudad sa Digos. Okay? Kundili si Gov, kay wa man na nagmayor si Gov. Wala may Cagas kaniadto nga nagmayor nga maoy nakapahimulos. So ang logic din ha kapag pasabot mga higala, kung naong lang nigahom ning mga Cagas, naunta sila'y parinti man lang gipadagan ang mga panahon na o mayor kapartido nila ang mga panahon na sa dihang gipaningkamutan ni Governor Dodo Cagas nga maduso kining balaod nun nga Republic Act 8798 na kamugnaan sa Digos nga kundi inahimo ng syudad. Nakuha ninyo na mga igsuon ang akong punto para di na ta magbalik-balik. Kung naong pa lang sila gahom, dapat Cagas ang mayor kay maoy makabenepisyo sa pagkasyudad sa Digos. Pero ang administrasyon that time dili niya kapartido. Dili gani tumusuporta nga ipasyudad ni Governor Cagas o ni Congressman Dodo Cagas. So nganong gipasyudad? Dili kay para sa ilaha. Dili kay para sa gahom. Dili man ang mga Cagas ang mga nakapahimulos sa pagkasyudad sa Digos. Ang pikas partido man, sila Latasa, sila Piñas. La Piñas naman noon. Jojo Piñas, Boy Latasa,
Tinatamag mayor, kanhi mayor. O, sila ang nakapahimulos. Sugi pa syudad ni Governor Dodo Cagas o ni kanhi Congressman Dodo Cagas para sa digos o para sa katawhan ni ini. Para sa mga digosenyos nga matagamtaman na to nga ni adtong 2000 mahimo ng syudad. O niya unsa may mahitabo ani sa ato ang income or sa ato ang revenue or kini ginatawag natong internal revenue allotment kon IRA, misaka ni dako kay ang pagsaka ni ini kay class A nga city ang Digos. Pila may gisaka ani ni adtong lungsod pa ang Digos atong 1999 paubos. Ang IRA nato sa Digos mga igala naara sa 50 or 53, 55 million ang kinatibuk-an natong IRA. Lungsod pa ang Digos. Pila pa'y sweldo sa mga mayor ana. Sa mga konsihalis pila pa'y sweldo ana. Sa dihang napasudad na ni Governor Dodo Cagas, ang atong IRA sa Digos nahimo dayong 915 dakua. 900 million. Almost 1 billion ang atong IRA. Karon, if I'm not mistaken, abot na tag 1.1 siguro. May patong na og 1 billion ang ato ang IRA. Kadako gisaka, piting dakua. Siyempre, ang sweldo sa mayor, nisaka pod sila. Ang sweldo sa ato ang mga opisyalis, mga konsihalis, misaka pod mo na. Karong mga panahon na, sa mga bag-o nga mga opisyalis na to, dagko na kaya na silag sweldo. Sudad na ni city pa, Jude. So dako yung kay kalahian mga bay. Mga suking tigpaminaw kung ang usa ka lugar sudad na, no? Umaga sosyal. Daghan pa yung kay mga benepisyo. May mga sakyanan ang atong mga opisyalis. Na ba? Anong ato man ang gisulti? Duha ang atong pwedeng purpose kung anong ato ning balik lantaw o ato ning gibalik sa pagpasabot o pagpahibalo sa katawhang Digosenyos para magkahinumdum pa ning ubang mga opisyalis. Nakalimot naman ning uban, oy. Limot-limot naman mo di ay. Kisa hinungdan o ugat hinungdan kung anong ingana kadagko ang inyong mga benepisyo o ang inyong sweldo nga kamo nahimong opisyalis dinhi sa syudad sa Digos. Ba? Unya araw ng Digos kagahapon, wag gani imbitaha si Gobernador Dodo Cagas ang walay laing ugat hinungdan kung anong doon na mo'y mga ugat sa similyang gipananom kagahapon. Kahinumdom na yung uban ay dapat makahinumdom ba? Grabe po. Grabe. Nagpasilong kang Governor Dodo Cagas, kining uban hawag ko magsultig pangalan kung kinsa. Dili man tanan. Namang uban nakahinumdom din ha. Nalangi po siguro ay nagpahawd-hawd diha. Ay na po siguro ay mga nagpamayor-mayor diha sa Digos City. Sa uban diha nga wala nakahinumdom. Grabe pagka-ipokrito po ninyo eh. Tama ba ng termino atong gamiton mga igsuon nga kana bitong atong eleksyon kandidato ko ni Gobernador Cagas pagkakonsihal din sa Digos. Pagkadaog siyempre nakabenepisyo sa mga dinagko nya mga benepisyo isip unsang posisyon nimo dinha sa City Hall. Tungod lagi kay syudad na ni City Padyod. Dako na tag-ira. Sa dihang lungsod pata, gamay pa tag-ira. Pagkasyudad, dako kay gisaka. Tungod kay gipasyudad. Unya ka na mga nakapahimulos na dinha ng daog tungod lagi kay linyada ni Governor Dodo Cagas mo ni atong suportaan kay mauni ang kandidato ni Gov Dodo karon ni daog may sakyanan may mga job orders dako pud kay sweldo
Nakalimot naman. Ipokrito ba'y tawag anang ingon ana? Asa naman tong mga kaalyado? Nakalimot naman ni sila, oy. Ay, salig mo ba kay layo-layo pag eleksyon niya? Basig way eleksyon ba? May kay, og dool ng eleksyon, may nang magkalimtanay na tadaan, oy. Kung nakalimot mong Gobernador Cagas, kay dako kay siyag sakripisyo, anak. Dako kay siyag papel ni anang mga ingon-ana nga mga kalihukan araw ng Digo City. Sus, kadakog papel unta ni Gobernador Cagas. Ato namang panahon karon. Mao lagi na. Nakalimot ng mga ipokrito ning uban diha ba? Ayaw mong kalimot, ha? Bitahan ninyo. Kung man miingon si Gobs to, magpaimbita siya, pero imbita ha. Kuan ba ka nang, di kay ka nang murag wala yun. Nakalimot yun ni sila ba? Grabe no, makaako mo na mga igala nga opisyalis ingon ana og batasan. Musa ingon ni Jose Rizal ang atong pambansang bayani. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Di ba? May taas man ang inyong pananaw sa inyong kagalingon karon. Ay, lisod na. Mausab ang pagtanaw din ha sa inyo. Ano mulimot man mo, grabe po mo, ipagka-ipokrito po doy. Again, dili tanan, no, katulang mga nakalimot sa bato-bato sa langit, ang tamaan mabukol. Onya, o sa ka-purpose na ito na, ikaduhang purpose, yan ang ato ning isgutan. Kaya din ha sa kuan, Davao Occidental, malagi daw ng anonsira na, engkantada nga, wala na daw laing makitang kaayuhan din sa Davao del Sur. Kini ako pangutana. Baguhay pala tadag sa ulog ha sa ato ang araw ng Digo City. Anya, ako sa ding isingit, dili lang kay ang Digo City ang napasudad ni kanhing Congressman Dudo Cagas ato nga panahon. Siya usab ang nagpasudad sa Panabo ba to? Basta na po yung syudad sa laing probinsya. Ang dako po kay papel si Gobernador Cagas kanhing Congressman nga napasudad po tong sudara to. Ing ana ka Batikan. Onya, limot-limotan lang, traidor-traidoran lang sa uban. Traidor-traidoran sa mga bagong tubo. Diba? Diba, Cons? Cons! Ipokrito naman kay ka, Cons. Cons? Ano naman ka, balik ta sa Occidental, Davao Occidental. Di na sa Davao Occidental. Kaninong pugad yan ang Davao Occidental? Diba? Kung mag-isgot ka ng siya nga na tug sa pansitan. Ilahatan na din ha gikan sa gobernador, vice gobernador, mga mayor, ana. Ilahan mga apelido, hindi na mention ng mga apelidohan na din ha. Ang pangutana, napasudad ba nila ang Malita? Kadaghang mga taga-Malita nga naghinam-hinam nga masudad ang Malita. Kanus apa man ni masudad ang Malita? Ilaha man tanan, ilaha pati congressman. Ha? Ilaha. Kanang announcer, nga gitext di mo texter, mangutan-a daw siya kung bilib kay kas taga-Occidental, wa lagi nila napasudad ang Malita be. Unsa may ilang rason niya, dili nila himuong sudad ang Malita. Ganahan sila ni ana. Unsa man yan, nganong ganahan sila, perminti lang ing ana ang kinabuhi, perminti lang ing ana ang pamuyo sa katawhan dinha sa Malita, nga pwede naman ta kay na sigurong himuong sudad ng Malita. Nganong wa nila na napasudad ang Digos gani, mag 20 anyos naman gani, perting magulangan na, wala gyoy syudad dinha sa Davao Occidental.
pila na lang dinhi sa atoa sa nasod Pilipinas ibutang nato o dinhi sa Mindanao pila na lang ka probinsya ang walay syudad. Gamay na lang kayo, isa na dinha ang idol sa announcer nga sigig pangatake dinhi sa Davao del Sur. Ang Davao Occidental wa pag yoy nahimong syudad dinha bisang tunga na lang. Kung matawag na to din sa Davao del Sur, Kagas Dynasty, yung mo may gipili sa mga katawhan, at least mo na atong agi. Nay mga ligasiya. Di man ta makikumpara, di na lang nato ikumpara ng ligasiya po din ha sa Davao Occidental sa Bautista Dynasty. Pero ingon man gud ning announcer good speaker si pandaot sa mga kagas dinis Davao del Sur nga way nakita nga kaayuhan puros na lang batikos. Kita, kanunay bago ta manghilabot ang Davao Occidental, mutubag malanta. Parehas ni ron, kay mo may iyahang perminting balik-balik, di tubagon na to usahay mo na madalikyata na to ng ilahang estilo diya sa Occidental. Pero dili po ng kada adlaw. Kada programa mo lang ginahisgutan. May nga itong programa, wala rin 2 ka oras, iyaha. Yan ang announcer nga giingon sa Texter. Buntag o to hapon gabi pagpandaod sa administrasyong kagas nakuha siguro ni mong income anak no. So kung mo maigsuon public knowledge may swilduhan ba siya ng iyang gihimo nga uman sa hilabti sa mga kagas kadaghag ng kauyon sa gihimo sa mga kagas sama na lang pananglit anang pagpamalit og mga luna ipanghatag sa mga taong wayuta. Nakapatukuran silang balay, o niya ilahan na. Ilahan na ng luna, tukuran nilang balay, na sila'y kaugalingong Pinoy-anan. Daghan na kayong beneficiary, anak. O niya, dautan gihapon na sa iya. Mao na mahisgutan na to, ang Davao Occidental, nga maoy iyahang ginapromote, yung maayo daw kay ang liderato dito. Ang pangutana, since pag-ulan ta nagsaulog sa atong ika-20 ha, mag-21 na lang po na sunod tuig di atong syudad sa Digos wa pagyud na himong syudad ng Malita wala gani na sila yung ospital diha halos mga taga Davao Occidental muanhi pa yung taon din sa itong probinsya sa Davao del Sur para magpa-admit sa itong provincial hospital maunay maayong liderato maayo na liderato. Wa ko nag-ingon nga di na maayo. Nangutan ako, maayo ba na liderato? Ingon pa stickster, tambalos-los man na ilang mga kandidato. Yung stickster, igo man lang ta mo tubag. No? Di man ta mag-usik-usik og panahon na maghisgot anang ilahang probinsya din ha. Pero ato tubag doon usahay, parehas karon kusog kayo siya manghilabot, mauna diha pangutana. Yan ang hilabot man ka, magsaulog na lang tag 21 katuig nya syudad ang Digos, ang Malita wa pagyud na masyudad. Di ba siguro kung maayo gyud yung leader sa mo sa kanang pagarpar anang anong sira, kung unsa ka man kapagarpar nga maayo gyud kaayo nga leader, nagbayar siguro na syudad na Malita oy. Unsa man gyud rason nga dili ninyo na isyudad? Unsa man gyud hinaba mo'y amoy giapas diha na mo'y rason unsa man na? Tanawa ang text din absinot siguro ang congresswoman nila sa session or bugo mantingali sa paghimo og balaod. Tulog-tulog lang sa pansitan, member sa silent committee. Luuya sa girepresentaan nga distrito ano kana maka congressman o maka congresswoman diyan mo kanang inotel og sigilag katog sa pansitan way alamag. Ita nga mga katawhan mamili gyud tag kamao. Representante gyud na to, mao nay atong representative sa Congress. Nay mga maayuhon nga mga proyekto dito sa national government. Sila ang representative, dapat kamao sila na diskarte o dapat doon na sila dedikasyon. Di man ato na makumpara yun na si congresswoman Didi o si congresswoman Lorna Bandigan. Layo ramagyog kay na kay si congresswoman kita man kay tataw man kay agi.
Piti man daghana na bubo nga proyekto. O di pa kang congressman, kang gobernador, congressman Dudok Kagas pa sa una, mabitaw na sudad ang Digos. Abogado, kabalog unsay himuon. Ayan na siguro, no? Pamili na mo congressman diha nga kanang kuan. Suggestion lang kung gusto mo na mahimong sudad ng Malita. Anong kamao o kanang naagyoy dedikasyon niya mamahimong sudad ang Malita. Di ba? Para sunod yan ay manghambog ng announcer nga Encantada, angayan na po siya na, ha? Pwede na ka manghinambog. Di kay manghinambog ka, wag kay ninyo na pasudad na Malita gani. Kita din nag 20 anyos na lang ni atong Digos City. Para angayan ka sa imuha mga pagpanghambog. Ate, ha? Natulog daw sa pansitan. Member sa silent committee. Mukha na yun. Good day, May ka na. Sige, bandaot kay Governor Dodo, Ma'am Didi. Dapat dili na magpuyo din sa Digos. Baga kay og face. Gamama lang ang bamba. Sige, balik-balik. Salamat sa pagbasa, Mike. Okay. Magani na. Di mapud siyang balhin dito. Di guro siya ganahan dito. Lagot kay na si Bingklat Mike. Sigig acknowledge ana iya mga amo. Warbay mga pulos.